John. Ingon niini ang kahimtang sa mga Israelita sa dihang giulipon sila sa nasod sa Ehipto, sulod sa 400 ka tuig. Hilabihan ang ilang pag-antos. Kahinumdum ka nga sa dihang si Jose nga anak ni Jacob nahimong gobernador sa Ehipto, sulod sa dugay nga panahon. Ang iyang kaliwatan nga adunay 70 ka mga kalag gipanguluhan sa iyang amahan nga si Jacob, milalain gikan sa Kanaan ngadto sa Ehipto ubos sa sugyon sa Paraon. Malipayon silang nanimuyo sa maong nasod hangtod sa kamatayon ni Jose ug ni Paraon. Unya mipuli ang Paraon nga wala makaila ka Jose. Ug tungod sa kasina sa Paraon sa pagsanay o pag-uswag sa kaliwat ni Jose, iyang gilisod-lisod ang mga Israelitas pinaagi sa paghatag kanila ug hilabihan nga kabug-at nga mga trabaho. Gihimong ulipon sa Ehipto ang tibuok katawhan sa Israel nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Apan misamot hinuon sila kadaghan. Unya isugod sa Paraon ang mga Ehiptohano mananabang nga pamatyon ang mga anak nga lalaki sa mga babaeng Israelita. Niining panahona natawo si Moses. Hilabihan ang kalipay nga gibati sa mga ginikanan ni Moses nga nahibalik kanila ang ilang anak. Sa diha nga nadako-dako na si Moses, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa palasyo sa Paraon. Gimahal siya sa prinsesa ug gipaila siya ngadto sa katawhan nga iyang anak, busa prinsipe sa Ehipto. Gibansay si Moses isip anak sa prinsesa, kauban ang anak sa hari nga si Rameses. Tungod kay maalamon ug adunay maayong panglantaw si Moses labaw pa kaysa anak sa Paraon, gihimo siyang sinaligan sa pagdumala sa mga mahinungdanong gimbuhaton sa nasod. Lakip na niini ang pagdumala sa mga ulipon nga mga Israelita. Usa ni anak kaadlaw nakita ni Moses nga
nga anak ni Jethro ug nahimo niya kining asawa. Samtang sa Ehipto, misamot ang pag